and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pulsion 29. Ha? Ngano nagsuka man ka? Ha, Aldrin? Giluod ka sa akong problema? Mama, sigurado ka? Sigurado ka? Mao na imong problema? Oo, lagi. Mauna nga akong problema. Pero good problem na. Pinaunsa man ka, oy. Kalit mo lang kag suka-suka, diha. Giluod mo kong kalit, mamay. Ambot ah. Huwag ko magtuo nga mao na imong problema. No, samsam ko eh. Di man ako kapugan na pagsuka. Im na ako gamay, mami. Im na ako gamay. Oo, dara. Uy, nom. Ay, sige, tas kung tutulan ni akong giinom ay. Ang kining imong gipainom na ko. Magkapagaw man taon ni. Husto ka. Mupatay ni og kaguol tungod sa kaisog ini. Pero, mama, sigurado ka nga, mao gito imong problema? Mao ni ako? Nangita kang baby ko? Ha? O lagi. Ay! Kaluod yun ay, kaluod! Agay! Ano ba nagpamang ka? Nasuko ka? Nasuko ko. O kinsa may dili masuko nga giluod man ka sa akong problema. Luod ba daay nang mumabdos ko sa anak ni Miko? Naunsa man ka? Mupalit ka sa akong kaguol. Ang kamuha nga! Nga nawa man di ko minumdum sa gisulti ni Lola? Kay ngano? Unsa man daay gisulti sa imong lula? Mingos Lola nga. Andoy, bisagua nga babae. Ayaw kong hilabti ha. Kay mumabdos kya po na sila. Basta, wa pa magminupos. Gusto gyud ang imong lula. Mumabdos pagyod ko. Kay healthy man kaayo ko. Kay nagbitamina gud ko para lig-on ko para ni Miko. Unsa man sad ka kasukao na sab ka? Bul, dili. Kainunon ko. Paim na ko. Oh, naunsa man kami ko. Nganong mura magkagwa may mutang? Wa man. Kadang, okay naman ko. Gikulbaan lang ko sa, may mong itag na ni Madam Rosario na ko. Hain pa ba din siyang gipapaabot pa din bayo din si Kawas? Magpaabot lang ta. Wa naman gutay laing mahimo pa. Niya naman ta. Paabot lang ta. Katulman akong pado eh. Basin doon na kayo maabot nga kwarta. Ha? Mahiyon ta. Pero, unsay mo kaya nadugayan sa manalagna, no? Siguro agyud tito ha, nga mahatdan nimo og buwak ang ilang bahay ni Miko. Alang kang ana. Oo, madam. Inig-off di mo ini cellphone. Ihatod na dayon ang buwak ha. Yes, madam. Wala na problema. Ako na gunay. Runner gug ko. Sige. Pero ayaw biya yung kapalpak. Dili mahimo nga masipya ta sa tumang buhaton ron. Okay. Sige na, bye. Kay pangwartahon ko na ni Salbahis nga Miko. Arang-arang. Nagkikulora. Hain naman ni si Miko. Naguban lagi siyang uyab sa papatagna. Ano tong gisulti mo? Uyab? Uyab lagi. Mapatagna man yung uyab, bang yung gibanan. Uyab nga babay? God. Ang maglalaki. Nga di mo ito bayot sa pamiko. May uyab siyang babay. Kisingan. Karina. Gwapa ko kayo na si Karina, oy. Ika-29 na ng uyab di pamiko. Unsaon naman hinako karon?
Mabdos ra ba ko sa iyang Sus, anak? malasip. Uy, in town. Unsa kinito? Mabdos ko sa anak ni Miko! Ah? Mabdos ko! Uy, ma'am. Uy, sama ka? Uy, milakaw mo ka. Milakaw mo ka. Uy, inom sa to. Inom ka rin, maybe? Biyaan man. Sabos, ma'am. Oh, no. May shoot mo, CR? Ma'am, ay pagdugay diya, ha? Mag-inom ba to? Karina, mamiyaan lang ta din oy. Di lang ta mo dahin upatag na kay masuod ang manalagna. Ni anata Miko, ni anata dinhi. Aw, kung ganahan ka mulakaw, biyain na lang ko dinhi. Ako na limang patag na. Ang kuan kining Pasay luangan na dugay ko. Okay ra, madam. Makapaabot mi bisan unsang orasa. madam. Imo na ba kung tag-anon? Nganong nangutana ka? Nagduha-duha ka na sab sa pagtuo sa akong abilidad sa pagtagna. Oh. Gusto na sab ko nimong Sige na, madam. Tag-anan ako. Ay, tuo din, madam. Unsa day paborito nimong pagkaon, madam? lasagna. Ah? Ganahan sab kog spaghetti. Ganahan sab kog burger. Sige na, madam. Tag-anan ako. Aron magkapauli na mi. Nasuko ka ba nako, Miko? Aha. Oh, ako? Nasuko ni mo. Wa taon, madam. Oy. Nagpasalamat pa gani ko ni mo. Kukuan. Ganahan ki kong magpatagna, madam. Sigurado ka? Lagi. Sige na. Tag-anan ako. Ayo na pagtingog. Ug ambi ang imong tuong kamot. Niya, madam mo. Stoy. Miko, ayaw pagsigiglingi. Kay dili makakonsentrate si madam sa iyang pagbasa sa imong kamot. Madam. Mag-usab-usab na yung badlis sa kapalaran nga makita sa pad. Magpatagna ka og magyaw-yaw. Magpatag-an. Sige na, sugdi na. May mo bag-imo siyang pasagdan, Miko. Nag-concentrate na siya. Ma'am! Ma'am Los! Naunsa mga diya sa CR? Init mga diya, ma'am! Mag-inom lang ta din sa sala, ma'am! Pahawa una diha. Pasanti una ko dire. Oh! Sigod! Ganahan ka diya CR. Bala ka. Nagpakauhaw lang ko, di ba? Luod kayo ko. Dili, uy! Dili, uy! Gamay ra! Madam. Ninaraman ka ni si kibot-kibot siyang baba. Unsa mo mo nakita sa kumpad? Madam, unsa mo yung misigam ng imong mata? Miabot na. Ha? Unsa naman sa hetay miabot, madam? Agoy. Kulbaan gid ko kung miingon na kang miabot na. Kuyawan ko. Miabot na ang kagubot. Ha? Unsa? Unsa naman sa nagkagubutan, madam? Ha? Wana. Naglain na sa mga kong kabuhi. Laho sa madam kung unsa nagkagubot nga mo giingon. May mag-away. Kisa may mag-away? Ikaw. Ako? Og ang imong amigo. Unsa? Kisa mga amigo ha? Katong Aldrin, ang inosenteng taga-bukid, ang mahimo mong kaaway. Binuang na, oy! Ayaw nagparawa si madam. Saka ba? Niabot na nga magkaaway mo tungod sa babay. Dam. Dugay naman na nimong gitag na. Di na makaduot na mo ni Aldrin, madam, kay...
amo na nang gisumpaan. Wa makadut ang sumpa. O siya? Iya, matasad. Aw, tuod. Mag-away mi, pero dili tungod ni Karina. Dili ba, love? Wa pa ko mahuman. Oh, May lain kong nakita. unsa naman sab na, madam? Babae. Babae ang akong nakita. Og siya na ang inyong awayan. Aw, ma'am ka na imong tag-an. Awan ko mahimo, ana. Basta kay di gid na mahitabo, madam, nga mag-away mi tungod sa babae. Nagsabot na lagi mi si Aldrin nga dili mag-away. Sige. Okay ka na. Unsay okay na? Human na kag tagna nako. Human na. Paabutan na lang ang inyong kagubot. Kay dili na ni kapugngan. Og... ay, milabad man ang akong Dali na, Karina. Mamiyaan ta din, he. Bayad una. Aw, tuod. Pila may akong bayaran? 500. 500! Milabad ang akong sa akong pagbasa sa imong pad nga gubot kaayo. Ha? Kalabad naman lang yun. Busa 500 ang akong pangayoon. Kuhaan 500 nga akong dang o sa kalipo na. Sige na, Miko. Hatagi na siya kay maglakaw na ta. Uy, di lang kapatag na. Dili lang una. Nawa ang akong mo tungod sa gitagna ni madam. Nga mag-away mo sa imong amigo tungod sa usa ka babae. Oh, nagsilos ka, Karina? Natural! Babae na gunang diskutan ni madam. Kinsa ka ng babayhana, no? Oy, Karina, ayaw ko biyay, oy! Karina, kanot lang! Madam. Hey, teman niya. Buwagan gali kong Karina tungod si mong tagna. Bantay ka lang ako. May tambal ko alang sa mga silusa. O kung magkinahanglan ka, ako ang duula. Ha? Binuang na. Karina! Love! Huwat ako, go! Love! Ma'am! Gawa sa CR, ma'am! Magsulti ito! Ama-aman ti ka nang imong gibati. May laki mong kuha na. Kaya tinuruan mo ko sa kong lola. Whoosh! Uy! Namay lang nanuktok. Sige. Diha lang ko na ka. Di pa magkakaganahan. Gawas. Ganahan pa magkakadya. Abdihan sa ako ning nanuktok, ha? Uy! Dung! Si Ato! Muwak. Ha? Si Uwak? Muwak. Ini lang, ini. Buwak? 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 Nga naman eh. Kisame namatay din eh. Nini mani. Tayo na. Wala ni mamay. Ang nini ko. Para kakinsa ng buwak? Nga, yung gilder? Ang anak na sa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!